Duha ka mga hotel sa nagbayan sa Mandaue, Nitanyag ug Libre'ng Accomodation alang sa mga frontliners nga health workers. Kadtong mga naglisod og sakay ug sa mga nagpanaganap pag uli silang Pinoy-anan. Si Nico Sereno sa report. Laing meeting ang gihimo karong adlaw, tali nila ni Mandaue City Mayor Jonas Cortez ug mga health officials. Lakip sa mitambong ang mga nagduma sa mga private ug public hospitals sa Dakbayan. Ang tigom agi og koordinasyon sa mga tambalanan pagpangandam sa kaso sa COVID-19. Usa sa gisugyot ang information sharing sa mga health authorities. Not necessarily information sa patient, pero as long as unsa nga information nga pwede mahatag, ihatag sa hospitals ngadto sa syudad para maka-plan out sad may og amo ang actions. Usa sa hagit nga giatubang sa pipila ka health workers ang giingong diskriminasyon nga nadawat sa pipila ka sektor kay nagtrabaho sila sa ospital. Mismo mga doctors no moingon gani nga ilang boarding house pagkaibaw nga doktor sila, gihangyo sila nga di lang uli nya unsaon na nimo aham na nimo pakatulgon. Doctors good na they deserve rest and they deserve our respect unta ba. Duha ka mga hotel sa Mandaue ang mitanyag og libre nga akomodasyon sa mga health workers nga dili makauli sa ilang lugar. Moabot sa 40 ka rooms ang ma-avail nila nga i-coordinate lang daan sa City Hall. Gawas niini, ang syudad miandam sab sa ilang bus mamahimong kasakyan kun magkalisod. Ang mga ospital may giandam sab nga kasakyan sa ilang mga personnel. And fortunately na mga hotels gid no nga naningkamot sad ba nga motabang. So pasalamat sa nila. Uban ni June Sulon, Nico Sereno, Balitang Bisdak.